Naangol ang usa ka 83 anyos nga lola human banggai ang gisakyan ni ini nga e-bike. Ano ang report ni Femery Dumabok. Ang panghitabo ang nahulikam. Sa kuha sa CCTV monitoring sa barangay San Nicolas proper, makita nga ang biktima sakay sa nagpark nga e-bike daplin sa B. Arana Street pasado alas 6 niadtong Sabado sa buntag, Hunyo 21. Sa dihang nahitabo ang insidente. Sa inisyal nga pakisusi sa mga otoridad, gikataho nga ang 7 ka mga sakay sa e-bike nga nidasmag sa biktima kituohang mga nakainom gilimnong makahubog. Daling gidala sa ospital sa emergency response team ang biktima ug kagahapon lang nakagawas na kini sa Tambalanan. Matod sa biktima nga namainit siya niadtong tungura sa dihang nahitabo ang insidente. Nakagawas man ang biktima sa Tambalanan apan padayon niyang gimo ang sakit sa kalawasan. Bago pa kong nakahuman yung inom. Ang taon, gidasamagan mo ko, nalusot ko na ilang. Kinindin nalusot ko na diya. Murnay ko akong naong. Pakasakita, gisa akong naong, pakaigo yun. Yung ko ana. Yung pa ko, kulyapan pa ko, patay na yun. Pakasakita, yung nang ko ana. Sakit, oy, kari o. Kay perti man ni hubaga, maraming ni kumo diri. Asa pala yung sakit gani? Mura dani, diri. Akong namot, napiang ba ni, bunog ba. Ya. Diri pa sa kuwang bukton. Gimpound karon ang e-bike sa Cebu City Traffic Office. Matod sa kabanay sa biktima nga nagkasettle na sila sa mga sakay sa e-bike ug sa tag-iya sa e-bike kinsa mao'y miabaga sa bayranan sa Tambalanan ug mipasalig sa pagtabang pa sa magasto sa pagpaalim sa biktima. Samtang nang hinaot si San Nicolas Kapitan Clifford Ninial nga hingpit nang makapagawas og lagda ang dakbayan aron mag-regulate sa pagpamasahero sa e-bike aron masuta kung taga-asa og sikinsa ang tag-iya sa mga e-bike. Naka-meeting na gyud mi ani kuan mga barangay diri kauban nga i-regulate ang kuan niya. Color-coding man gadi unta ni pero pagkakaron mura og wala pa basin paabot siguro ni sa bag-ong administration na sad. Oba ni Cleofer Lumaya ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.